Saraga Province, maayong buntag. Good morning, lungsod sa Balugon. Niya kita karon sa Sangkin Arena Covered Court sa Balugon na Saraga Province para saksiyan aga formal nga oath taking ceremony sa mga newly elected o re-elected municipal officials nga midaog niadtong bag-ohay lang nakalabay nga eleksyon sa Mayo 9 tuig 2022. Og sumala sa programa, mo'y unang hugna nga manumpa sa tagsa-tagsa nila ka mga katungdanan ang walo ka mga municipal councilors. Siyempre, gilang kini nila Honorable Erwin Asgapo, Honorable Evelyn Aligario, Honorable Danilo Constantino, Honorable Victor Padernelia, Honorable Cesar Nalos Jr., Honorable Romel Rituya, Honorable Edelberto Yuzon, ug Honorable Rodrigo Palic Jr. O siyempre, mo'y nakatuka nga opisyal nga mapatubag kanila si Sarangani outgoing nga governor og congressman-elect Steve Chiongbian Solon. O siyempre, pagsundan kini isip ikaduhang hugna sa magpanumpa, wala di kundi si Balugon re-elected Vice Mayor Honorable Mariano Escalada Jr. Og mo'y nakatuka nga mapatumbag kaniya si Sarangani Provincial Prosecutor Honorable Elmerd Lastimosa. O kag katapos ang hugna sa pagpanumpa, wala kundi pagkasundan kini ni Balugon re-elected og way kalaban nga pagkamayor Attorney Maria Teresa Constantino. Og siyempre, mo'y mopanumpa kaniya sa katungdanan espesyal gumikan kay aga mopanumpa kaniya sa katungdanan, wala ida kundi si Honorable Paulo Aquino, aga presiding judge sa RTC Branch 49, Alaville, Sarangani Province. Apan sa dili pa sila manumpa sa katungdanan, ato sa pasudlon, opening number sa mga piniling teacher na muhatag kinato manindot ka sayaw gikan sa DepEd Sarangani. Nindot kay mo. Grabe ha. Pero di na ito dugayon ha. Aga panahon, dagadagan. Ato naga susunod. Ag, siyempre, panumpa sa katugdanan sa walo ka mga konsyal ning lungsod sa Bolungon sa Sarangani Province. Please repeat after me. I state your name. Of having been elected to the position of hereby solemnly swear that I will fully discharge to the best of my ability the duties of my present position and of all others that I may hereafter hold under the Republic of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations, Councilors. Okay, ato nga nasaksiyan ang formal nga pagpanumpa sa katungdanan sa walo ka mga municipal councilors ning lungsod sa Bolungon na Sarangani Province. Di na ta magdugay pa, ato na isunod ang pagpanumpa sa katungdanan ni Malungon re-elected Vice Mayor Honorable Mariano Escalada Jr. Please raise your right hand and repeat after me. I, I, Mariano S. Escalada Jr., of of Barangay Poblacion, Malungon, Sarangani Province, having been elected to the position of having been elected to the position of Vice Mayor, hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will faithfully discharge that I will faithfully discharge to the best of my ability to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position and of all others and of all others that I may hereafter hold that I may hereafter hold under the Republic of the Philippines. Under the Republic of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the laws, That I will obey the laws, legal orders, and decrees legal orders and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. Promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. In that I impose this obligation upon myself voluntarily, And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation without mental reservation or purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, Vice. Okay, nakapanumpa yun. Si Vice Mayor Escalada Jr. sa iyang katungdanan. Og siyempre, mosunod diha na ang atong mayora, ang huway kalaban nga mo'y manumpa. Panahon na pa? Wala pa. Gumikan kay ato sa pasudlon, aga sayaw, niadtong mga batanog mananayaw dinhi sa Balogod na Sarangani Province. Yes! Woo! Purbida! Grabe ang mga talented kay taga Balogod na sa Real Province, ha. Pwede na maglangan! Pasundo na to ang panumpas katungdanan ni Balogod Municipal Mayor Attorney Isa Constantino. Elections with an overwhelming 42,039 votes, giving her a fresh mandate for the next 3 years. Today, she will take her oath in her third term as the mayor of the municipality. Let us witness the oath-taking ceremony of Honorable Attorney Maria Teresa de Divas Constantino, Municipal Mayor-elect. This will be administered by Honorable Paulo R. Aquino, Presiding Judge, RTC Branch 49, Alabel, Sarangani Province. Good afternoon, Madam Mayor. You'll be taking your oath pursuant to Section 40, Chapter 10, Book 1 of the Revised Administrative Code of 1987 as the duly elected mayor of the municipality of Malungon. Can you raise your hand and repeat after me? I state your name, I, Maria Teresa de Divas Constantino, having been elected to the position of having been elected to the position of the local chief executive of the municipality of Malungon, hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability that I will faithfully discharge to the best of my ability the duties of my present position the duties of my present position and of all others and of all others, that I may hereafter hold under the Republic of the Philippines. And that I may hereafter hold under the Republic of the Philippines, That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will bear true faith and allegiance to the same. I will obey the laws, I will obey the laws, legal orders, and decrees legal orders and decrees Promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. Promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. And that I impose this obligation And that I impose this obligation upon myself voluntarily, upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion. Without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, Mayor. Congratulations, Constantino family. Okay, formal na gyud og hingpit nag nakapanumpa sa katungdanan si Malungon reelected Mayor Attorney Tisa Constantino. Pero wa pa dinhi nagtapos sa aga programa. Gumikan kay unya sa atong pagbalik, atong ga saksiyan ang espesyal nga pag-ampo ngadto kaniya ihatag kini ni Reverend Pastor Mark Jason Logronio gikan sa Malandag Alliance Kabako Church. Unyang taw-taw.